Uy. Ah, storya tabi. Nakuingon pa. Nganong wala pa man nakuha ang imong mga pangandoy sa kinabuhi? Nay isa ka factor nganong wala pa tungod na sa scarcity. Okay, normal makahuna-huna tag nindot, makapangarap ta sa tong goal, sa tong pangandoy, dreams, unsa ba na. Kung kulang ang imong suluran, kung dili nimo siya bation or wala kay gi-feel sa imong pangandoy or drive, mahulog jud nag wala gihapon. So daydreaming ra gihapon ang padulngan nana. So dapat i-feel pud nimo dili lang sa nahuna ang magdagan, kundi bation pud nimo kay mao man na ang emotion sa lawas, kanang feeling ang tawag. So dapat mag-uban ang huna-huna o ang feeling para mag-manifest na siya. Okay ba na? Timan na.